Ito na. Uli. Natin, mali makawa natin. Dakal! Uli! O, dyan eh. Nakita ka? Katungon. Huli na. Yan, huli natin dito. Na-vlog mo magtawin. Kabalinawin. Palina ng kal. Nakatalo ka. Ano, nagbarakabakan? Ang tapit na rin may isa. Ops! Sabali. Bali ah. Lumungaw tatay dyan eh. Karagatan eh. Ay, karag. Tony, nalan eh. Oh! Wala! Uy, naka-video, boy. Laki! So, yun. Artida ni kapag ayan. Siguradong dama ako. Kasi may kapag gawang taro ko. Pati na sila. Ganda. Pati na sila. Sini. Pagbagam. Nakala ka na dyan. Ganda. Sini, toy. Nga. Uy, Itong daro. Wala lang ang sigo doon. sini. Okay. Kumana si Dada eh. Nagkutay. Kiwat? Okay na naman nag-kiwat. Laog. Kaya. Pitag mo si pinakurintina na eh. Ito na. Uli. Natin, mali makawa natin. Suatan. Wow. African hito. Ang laki. Ang laki mga idol. Uli. 1-0. Taon sa ako. Nakita niya, lamamidan na ako. Lima. Sibilyana. Sarap. Ay, masikog. Men, nakuha to. Ito, gumagalaw. O, dyan eh. Nakita ka? Katungon. Huli na. Yun, huli. Tabado ng kal. Ha? Tabado mo. Ganaw ka. Kasanan. Yun. Saan eh, sigurado. Tartida gitu yan, tartida. Oh, lubat sa battery ko. Laki oh. Kasi battery man nagdo. Kalakya natin eh, kalakya. Kasi yung didaktal tayo sila. Win. May suato at tayo ni sa mga bisabat. Win. Ang daktal aja yung magtatatay. Suata? Bali, daktal aja eh. Pati nga, ang tawag sa sakti. Eh, nala no.
Tawanan ni. Alam niyo ba tabi si Jay? Tagal mo sarap pinti mo. Talaam. Siyempre. Kasi battery naman nagbot. Awan luwat natin. Parayan nan. Kailangan Saan sa kata mo battery sa kuwan ta kay? Sa Tanglada. Kaduda ano kaduda? Ajay, karag. Awan mo, madi makaalala. Awan niya, awan ko nila. Wala, tatapat rin. Nakaputong na eh. Kapatid ng gadyo battery. Hindi, taray na tatay dyan may isa. Dua lang, kaya natay. Yung ano ni? Oo, ano? Tagal mo, sir. Sida? Hindi ko maalala dyan sa'yo. Dakol lang ano, dakol. Sa doktor kung dyan ay salat di siga iya, basta. Kaka? Ay, lagtunakan. Then suksuk na. Jumper! Saan ni ata ni sa umni? Panan na ngayon manan. Atan. Awan, CJ. Suksuk na bagina. Ako nagbayang nagpigsa. Oh, nangkal nagpandoy. Sinabat na. Ano yung bakit nagburburot tayo? Oo. Kabilan, magkabilan. Awan mo, madi mo nasigay ata. Huli na. Tamo nga nasigay. Huli. Sa janitor fish. Ibukot na ako sa janitor fish. Laki. Garay. Dakal. Uli. Yan, huli natin dito. Na-vlog mo man tayo. Mabalinaw yun. Huli na ng kal. Nakatalo ka. Pap. Laki. Laki. Ba't kitatan na eh. Dapat hindi na nakatuwa. Talo lang dyan pa, yung burdong. Ya, pag-distingam ka ron. Madi mabaling niya sa ata. Garay. Nakasagad nga dati dyan, nagkurinti tayo di kalapon. Madi, batog ko tinahin pila nga ito. Sige. Posible ata, no, kinas na. May mo paparan, amat yung magbalik, sikat yung mabalikid. Sanjay. Sako. Distingam mo sa ground now. One. Sila nga aja malibot. Tutoy, natay pa aja eh. Aja nih. Takul. Partak, tim, ada tani. Dyan. Jayan. Tani, salat pa siya. So may jipanit. Sarap. Ayan, naikuat. Jayan. Awanta. Pili tao, hindi tao eh. Nakalatan. Oh, kumula tao. Arti ni malibot ni, arti ni. Apa ni? Ata na, nagbarakabakan. Ang kapit tani may isa. Ops. Sabali. Sabali. Sabali ah. Lumungaw tatay dyan eh. Karagatan eh. Ay, karag. Tony, nala ni. Karagaray, kurunti. Labos. Kaan? Madi Tani, na kaya ditong ngalaan dito ah. Ang makala tasigay, tasinggal lang, madi nga may bulsa. Ay, nakalan na rin sa bait. Kaan? Alan Jay, sakon nung ito yan. Tapakas kami ni. Huli na. Tarag. Naalam ko ano pa. Sana yung traspulit ko today. Sana yung ko tayo mutong na. Sana yung tatanong sa dalawa. Sana yung patinggan pa.
Ito'y dalang nga kaya duman nakadukto. Tingin igid lang. Kaya ano ba ito yan? Ato ni dating nga na. Toy. Kuha niya, buka to. Oh, hala. Uy, naka-video, boy. Yan ay. Yun. Oy. Huli. Ha? Pinaglukmog mo. Sulang matalaw. Tabala dyan tatay. Dalagkot din eh. Nagirad na. Ha? Nagirad na. Ano ka dayon? Hindi kasi nirad Nakapit na ano ah. Natara ka. Dakul. Uy! Solid! Tagbagan na. Ano, nalibaglangan kita nila mo nalibaglangan. Naggaruda na dito eh. Ha? Hindi walang dyan po pagan natin ang wala na. Ito na lang alam tayo. Huli. Ay, dapat dyan, malabot. Pagit ka tan, pagit na matan. Taon-taon, ito yun ka no. Ito lang eh. Ato ni. Ito yun. Ato ni, ito ni. Laki. O yun. Nalang. Huli na. Huli na. Nabiyag samot doon. Patay. Uy, huli. Sabi, nagyabay yun. Awang mga ko yun ni. Nabay pa kasi ayan na eh. May met pati ang kwatong ng digay. Nagriyak mo Ay, gadya, dalam. Pagkadumo ay nakabulos siya. Posible na si 60 na dyan. Mamati. Gago kayo. Nalayo dyan ah. Nalayo dyan. Hi. Tapaan. Tapaan. Pagdanya na sa barura na to.